Hi guys, good morning. Mamahaw taninjo. Kaya mo pa guys. Lami kaadyo ko mo pamahaw. Tinughong. Parisa na magbugad. Mahaw ta Kim Kim. Sa imong kuan be? Puto. Tinughong guys. Mahaw ta guys. Parisa na magbugad guys. Wow, kalami kayo. Bugad nga gisugba. Pagbalikan ka na pa yung unod pikas. Ang pikas ng bot. Guys. Mahotan yung tanan guys. Hindi ka man amok pamahaw guys. Bani mini yung mga laba. Ang laba mi kaya grabe naghanag ang mga labhana. Nagtapon ok na. Marang isa na rin ka drum. Ito. Nabisi mang good. Nabisi may karong sumanaha. Mga laba mi karon. Bani mini yung mga laba ya. Tabang paniglaba ron ya. Tabang ka laba be? Hugat ko. Hugat ka? Hugat ko. Hugas ka plato? Hugas ko pa. Magbasa-basa ramang karan to. Hindi ay. Eat na. Eat na. Kaya rin man kabagin may laba. Hugas ako ma. Hugas ra ka. Di ka mang laba? Laba ka. Hugas ako. Hugas na tayo ko na guys. Di ko na sa mga laba. Hota guys. Hugas ako ma. Yan ang buwag ipari. Hugas ko pa to. Huwad. Huwad. Eat ka buwad. Dai ko. Fish na na? Yes. Fish na. Fish? Nahan ko din. Fish? Nahan ko na fish guys. Baho. Ha? Hindi. Insa? Baho. Humot. Humot mong good na. Buwad. Mamain no. Aslam. Tila. Aslam ko na. Batangan magsuka. Ay water. Ang di ay. Ang pagsuka. Ngayon batangan sili. Ang reklamo guys kay hang kuno da aslum. Mana ako tele. Kaan makakagsili? Mana ako tele. Ang kagabi eh. Mana ako tele. Malakag tuli. Danggan mo nagtuli. Juice. Juice ni. Juice. Kag tubig. Water. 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 Water lagi. Mang eat na kay manglaban na tayo ni kumain maglaba ko. Hanggang man mong eat. Juice ni. Ano ba? Hudas ako. Hindi ko na sa manglaba, manghugas ra ko ng kim-kim. Pustilan. Bawal mga pulsa sa atong plato. Ano ana ha? Mani mo manghugas ta ha. Okay? Hudas ko. Manghugas sa plato. Bantay. Kung bati pa, kaya rin magsugod na ta. Guys, sabani minin itong manglaba guys. Diyan na pa. Guys, manglaba sa may kay grabe nang amang labhana na ah. Kita mo guys. Grabe, kasi nataon ng daghana. Doon naka, planggana. Hudas ako. Maputi pa. Uhay sa kanang maputi guys. Kay, na. Matabang sa power. Hindi, alabo nang ikim-kim. Apil ka pang laba? Tiyaw. Hudas ako. Mahugas ka. Jawa pa na may hugasan. Di ka manglaba? Di ka matabag laba ni mama. Hudas ako. Hugas lang. Diyan na ka. Kay manghugas mga kamanglaba sa mis ka pa. Tagsata pa. Tagsata ka man rin mahuman. Naghanag ang mga labunan. Awa, bigyan makasa ka, pipi ko. Awa, pipi ko. Kim, awa, Kim. Awa ka, Kim. Tambak ka mga labunan, guys. Tambak. Tangid, yung dansin. Ikaw sa pag-vlog na to ko. Ikaw sa pag-vlog ba? Ano sila? Hi, boys! Hasdam. Ubani minin dumang laba. Bane. Na ubani minin dumang laba. Bane. Sapon. Ha? Sapon. Sabon na, sabon na to. Harap ako. Malabot sa may guys. Kaya gamang labahanan paliig na. Sabon, Gamang laghana. Sapon. Ina sila la. Ina mo ni ang sabon guys. Baby. Babies. Baby ba? Nangaliba. Lego, baby. Ligo ikaw, baby. Ikaw dahil ang baby, dahil ang kalbo. Masa sa ko dahil sa mga labunin naman guys. Okay. Ang baby kagubudab. Dahil na naman yung mga sinina. Dahil yung dikolor. Puro raman na yung dikolor hinundi. Ayaw kami ng was mga puti. May pawahi mga puti. Pero di ba nga. Ang babad pa itong mga puti guys. Ang kim-kim panglahi ni idahang sa nana. Di man iipon na mas madagka. Mga mga labanan guys. Araw naghana. Diba? Ha? Ganun pa imo ga.
Tipid-tipid ni tubig kaya ako may kadubayro ng ron sa mga bil. Ano mga dagko guys, si Gabriel dani mga brass. Banga, sakit ka. Mahal ang sabon. Di mo rin pa, isa ka planggana pa. Kaya yung humuk na. Nagduha mo po, mura pagkadaag. Mura pagkadaag guys. Makayo na. Ang mukhayo. Na, parang nga nahan sa nina, bi. Sige na, sabon na buha naman na. Wala baldi na na, kuya. Huwag matang baldi, nabuak mag-amang sa kabaldi guys. Lutak ang lubok. Kainin ko ang guys. Pajo. Batuon man dara sa mga labhanan. Ngatak pajo. Hmm? Ngatak pajo. Ay bagyo. Ngatak pajo. Pajo. Gilutak ko nas bagyo agamang baldi guys. Lingkod ka to, lingkod to. Sige ba ganyan kurang dari? Sibag ng kuranan di. Ang bati. Asa man na imong mga ano sinabunan. Ang balikon, balikon. Ano ganit sila lagi sunod. Manputang. Dari. Dia. Dari siya day. Tambak ng mga labahin guys. Kay daghag buhat lagi in taon. Ay, alam niyo na. Ano pa? Nubo mahal kuranan dahil bailot na day. Talagang tuhodan na nag-as guys. Tuhodan na nag-as. Kaya liya rin pang labhan. Karay mga kuan. Kim-kim rin hagilain og laba guys. Mantoy man rin jakot eh. Di labhan ng gagmay. Pwede ko. Parang ko na. Asa lang pagkabi. Likas. Sanggatoy. Sanggatoy yun. Kain naglaban ng mga kuan. Kim-kim rin tanan. Kasi sa kaplanggana. Buli nga gatong. Di ito rin ito papa. Ha? Anak ka na. Ano ko matubang ha? Pagi. Kung luuwi. Okay. Kung luuwi. Bak magamulap nun guys. Oy. Bakit ang pambak? Oy. Nina. Bata pa. Nina. Basta lagi yan na ato. Ngatak pajo. Basta sa bagjo. Kamu kumong nina guys. Basta sa bagjo. Saan uwag. Sa uwan no. Wala ka magamit naging nga ni guys tabla. Nebras kay dalira. Wala matangtang. Di man noon pag gadubuling ni kakim-kim. Nane. Di pa uyo pa na naman. Ana. Ana git. Batang apil-apilun. Pugpugan. Ya. Karang nga kusuday. Suha. Ha. Mama sudah bangun. Mama ko. Mama ko sudah. Pinabangay merong labarong na limang human. Napamilang hambuhatan. Magkagawin niliin mo dahil. Kim no. Namatay washing, hand wash ra. Kamu yang. Dahil no. Tunay, pero makamao. Ano po ikaw nitig na ba? Makamao na kaglaba. Tahi sila ka dito ka. Pagkito ka. Kenapa ko? Sila pila nyo din baziha ka din ya. Aba ko na dahil karang ikubot ka mo. Panjuk ni ayah. Panjuk ni. Dali, wala na yung ikubot. Bubuk. Wala na yun na. Malu tak. Okay. Kamu
dalaga na. Lilit. Aba. No. Bibi ko no. Taste na taglaba guys. Pero haslir na mo laba ni Puhon. Muna ni kirit-kirit dari pang laba. Lipo. Kami manggani sa una guys. Nga kumanggani sa pa mang laba. Nalabag sa tapa. Di pwede ka to sa pa. Kaya kami limatot. Na-house ako. Ikitan na ni mong kanot. Na-house ako. Adun. Na-house. Pa ako house. Ano? Pa ako house. Ano? Bakoy. Pila-pila dali guys. Kaya humana hanggang nga. Iuun. Sa basa. Isang gamay. Mati pa. Seryoso Ricardo mong kauban. Tingog, pas nga. Paan ko to. Paan ang motor? Ang motor ba? Sa paan ka motor? Dudul na. Ha? Dudul. Motor? Sangi naman yung kim-kim tanan guys ha. Magdagman ko yung kibul-kibul. Magdagman ko yung kibul-kibul ni na ni Mobi. Yapa. May ahong nina guys. Mantoy. Hindi naman toy yung badzi. Mantoy man yung badzi. Oran dyan. Tatay dudul. Ay. Tatay dudul. Okay, nanay. Nanay. Sumaingan tay. Dali. Kailan na rin siya guys. Nanay dali. Samanay mo na ilan? Nanay dali. Nanay dali. Tatay. Tatay. Dito. Nanay. Nanay. Dali. Dali. Tapos sa pikas. Tatay. Tatay dudul. Tatay. Aristo. Nanay. Nanay. Lita. Tita. Bakas na nanay Lita. Papa. Shout out tayo midihas tanang mga shout out midihas mga kuan tanang mga nagpa-shout out dili ay Arman Bergantin shout out sa tanang mga nagpa-shout out diha di naman lang matagsa-tagsa ng tanan ha sa Jeriams official TV ba to si Jeriams official TV shout out mi Ninjo ninong to ni Kim Kim Jeriams TV ba? Ninang. Jeriams TV. Shout out ninong to. Ninang. Shout out. Tatat. Ninang. Happy tag December. Oh, lazo pa tag December. Ha? Ini sama Ninang. Jeriams. Inaninong ka, inaninong. Shout out ni Ninong. Pag-ain ko ng jag chocolate ni ate. Ate ma? Ate? Inas ate. Ate tipi. Ate? Istorya his ate na to. Ate? Ate pen. Ulit. Tire. Ate ita. Naato kulita ate. May kulit dito sa Pilipinas. Udah, balik udah. Ato. Ili na. Ili na. Mana? Pak bakto. Padet adet atog pa. Atog pa na. Ato dari guys, kaya dami sabaan. Dadong kamay tao. May kakaugon mang lang. Antong lata mana? Ano ta lagdong. Kailangan alam yung magamang kuan guys. Amang atog. Kulurot ba yara yung mga atog. Kulurot pa yung mga atog guys. Kulurot. Hindi po tamawanan kaya natay kulurot. Nagkuhan nga. Natay kulurot. Hindi na nga natay kulurot. Mas kaliya? Yes. Yes. Wash clothes. Kung dyan labalang ka, no? Narabotan. Very good. Kami magtuon ng laba kay Puhon. Matiguang na si mamang si Papa. Saan yung mga laba? Ano ba? Na, brush. Tara na. Na. Makakulang. Sana all. Haniting mo ba? Kapay daghan guys. Kaya naglaundok pa ka mga labunan. Talaga mga labunan guys. Kaya naglaundok pa. Kumbati pa. Kumbati day. Kita may mahaman guys. Was-was na kami nung kakaud.
Susunod na laman, nagdaghan. Ilia, kapakatog na wa. Iyaw. Hindi mo na ka. Ligo na lang. Siya, abdi ka dito, basta mo ingan nagligo, abdi ka dito aso, malasig na tubig. Ako lego. Sabi daw. Ligo na kay mga waswas na corona, ito na kalat to. Gabriela Brasinon, ako suon. Naayo. Malayo. Malayo. Oh, batik was-was pa. Ikaw rin was-was niya. Kano? Mahiatag na guys, kauban ng trapal. Dari da. Kauban sa trapal. Kauban danas mosquitoed. Kauban na itong trapal. Mahiatag na guys. Kana may gamitin na mga ilabhan sa namo. Kay magbahong medisina. Manghangir ko pa yung nagtuan. Hangir na naman to guys. Daro na ihangir din. Dahil sa mga kulorok nga atep. Kulorok pa ni dari guys. Sa mga butangag kulorok kaya aron di ta mga intan. Di pa ta mauwanan. Whoops! Whoops! Tonak na. Bura. Tara nga. Kaya ko nang hay-hay pa. Hindi naman nyo. Kung manghangir guys, hindi ko magpangwaswas ni Gabriel. Puli-puli ni. Kaya rong kuan. Ako din pa. Di anam mo na naghangir. Yes, no. Madali ka haman. Kinabangay tarong madali ka haman. Itong mga trabaho na rin bahay. Kumbati pa. Madali ka Gabriel mo waswas guys. Kaya kusog mo lubang. Alam po, kusog lubag ka. Ito mga gisi na ito sa nila. Hangir. No, ay mahangir to. Mahangir ha guys. Nabangay arong nagkuman. Yes no. Nabangay arong nagkuman. Hagran kud. Batikod. Hari pala ay mo short. Muna na balik. Ha? Wala na ka ba? Yona kasi. Guys, nahumanag agad mig panghayhay. Kaya na nahumanag among labhanon. Ay, salamat sa Ginoo. Nahumanag agad din taon, guys. Dara mga panghangir dari. Panghangir na mo da. Sana all humanag among labhanon. Gabriel guys, nagtiwas zag hayhay. Hayhay nang imog tiwas pa. Ano laman to last, guys. Manami guys, among mga labunin. Dara na magyayhay. Kaya may laing kahangiran daw eh. Lujot-lujot maghayhatan. Naka pa? Mungkunot mo na laman na. Gamay na raman. So guys, mara na yung video karong adlaw guys. Salamat kanunay sa inyong pag-uba na mo. So guys, kita-kita na punta sa among another videos nga mga ipang-upload diha kada adlaw. Basta kada adlaw mi guys, maningkamot sila maka-upload mi diha arong naamoy tanawon sa kanunay nanggi ko aninjo
Salamat daan sa katong mga kuan na diha nga di na pag-skip sa mga ads. Dagan kadtong salamat. Ja guys, amping mo kanunay ug asa magani mo karon. Ja shout out ko diha sa tanang magpa-shout out, mag-live na laman ni siguro sabi mag-live basta kay mag-live ra mi diha palit ra mi ko nga. Di ko makakaset ug isang adlaw. Bye guys. Amping mo kanunay. God bless ninyong tanan. Bye. See you na po sa among another videos. Bye.